Mayong adlaw, patay ang 32 anyos nga lalaki human nga nalumos samtang nagatabok sa sapa sa sitio Malipaga, Barangay Malabog, Paquipato District sa Davao City. Netong Enero 4 ning tuiga. Among patayng lawas nakita niatong Enero 5 ning tuiga. Sa report sa kapulisan, naila ang biktima nga si Arwin Barcoma nga taga Crossing Malabog sa Paquipato District. Gisulayan sumala pa sa biktima nga luwason o itabok sa mong sapa ang ginaamumang kabayo atol sa kusog nga paghaguros sa tubig ba samtang nagaulan. Hinungdan aron nga malumos og nakahiagom pa og mga samad sa managlahing bahin sa iyang lawas. Sa karon gihaya na sa punerarya sa likanan lasang ang patayng lawas sa biktima. Kinisab ang pinakaunang casualty sa nasinating pagbaha sa Davao City karong tuig 2025. Gihimo na ang pagduaw sa opisyal nga replika sa Nazareno sa managlahing parokya dinhi sa Davao City. Sama dinhi sa Our Lady of Miraculous Medal Parish sa Indangan, Davao City, nga gibisita sa mga deboto netong Enero 4 ning tuiga. Dinhi gipakita sa mga deboto ang kinasingkasing nga pagtuo, pagsalig ug pagampo sa Nazareno nga usa ka pamaagi aron nga mas papaligon pa ang koneksyon tali deboto ug simbahang Katoliko. Samtang gidalasab ang Nazareno sa St. Mary of the Perpetual Rosary Parish sa Cabantian, Davao City. Pati na sa San Alfonso Maria de Liguori Parish sa Mandug, Davao City karong Enero 8. Sa kapistahan sa Jesus Nazareno karong Enero 9 ning tuiga dunay pagahimuon nga traslasyon gikan sa San Alfonso Maria de Liguori Parish pabalik sa Our Lady of Penafrancia JKK Chapel sa Deca Tigato, Buhangin, Davao City. Og mo kadto ang mga nagunang balita dinhi sa PTV Davao. Ako si Jay Lagang para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.